Mga igsoon, ang pagbalik-balik o celebrate aning pa Kristong Hari or Cristo Rey or Christ the King Sunday, mao ni ang pagpahinumdom nato nga inig sira sa atong tuig sa simbahan, mahinumdom gyud ta nga naatay hari nga gitawag og King of Kings and Lord of Lords. Lingi ay mong tupad ing na naghari pas Kristo diha nimo. Kanang wa molingi, giharian na na siyawa. Iya, lingi ba imong tupad ing na naghari pas Kristo diha nimo? O kinsa maning atong hari nga si Kristo? Mura ni siyag si David nga gihisgutan diri sa unang pagbasa. O gidescribe sad ni siya sa ikaduhang pagbasa. O unsa may naa niya, ang una gyud, gamhanan sa tanan. Siya maoy gamhanan sa tanan. Way kaaway nga makabuntog sa iyang gahom. Og si Hari David sa iya sang panahon sa una, muyukbo ang tanang hari sa tibuok kalibutan tungod sa iyang pagkagamhanan. Way makabuntog niya sa gubat si Hari David. Hinomdom mong Hari David? Awasan mo kaila? Kadto bang batanon pa siya, o niya, di pa siya kamaong mo tigbas og espada, iyang gi kontra katong si Gulayat, katong dako kayo, higante nga sundao, nya iya rang gipatay pinaagis iyang hinagiban nga saplong ang tawag nato ana. Ikaduha, gawas nga gamhanan kaayo kining maong hari nga mao si Hesus. Ikaduha, wa siya'y kahadlok. Si Hesus way kahadlok. Lingya imong tupad ing nawa ka mahadlok sa imong naong. Pangutan ba? Kay narabay uban hadlok kay siyang naong. Mo nang iyag yung ilisan ang iyang naong, ang buhok ilisag color, ang kilay ilisan, ang colors naong ilisan, colors ngabil ilisan, hastang pilok ilisan, kuko ilisan, ang iyang gender ilisan, hastang asawa ilisan, hastang bana ilisan, hastang presidente ilisan. Ambot lang ga. Mao na hadlok ta. Daghan kay tagkahadlok. Nay hadlok matiguang, hadlok masakit, hadlok mahagbong sa exams, hadlok ma-demote sa trabaho, hadlok mawad-ag trabaho, ug labaw sa tanan hadlok mamatay. Kining tanan natong gikahadlokan wa ni diha ni Kristo ug wa sad ni David. Pero nay ginagmayng kahadlok si David, pero og ikumparar si David sa ubang mga tao, wa siya'y gikahadlokan. Labi na gyud in terms sa pag-atubang og kaaway. Nahadlok na guto tanang mga Israelita ni Goliath, hasta si Saul, katong hari nga si Saul, ang hari ni David, sa upa siya mupuli pagkahari. Hadlok na gudto. Tanang mga sundao sa Israel nagkurog-kurog nas kahadlok. Pero si David, di pa siya sundao, siya ini presentar, ako'y dool ana niya. Ana. Kinsa dinhing mga asawaha nga di gyud mahadlok nga mga bit ilang bana, ta sa kamot. Oh, pulos gyud mo wapay hari nga Kristo. Ang naghari ninyo ang yawa. Kay mohari gani ang yawa sa tong kinabuhi mga igsoon, naagid ng kahadlok. Gani para nako ang pinaka-klaro nga ang yawa nisod na nimo, you are already possessed by demon, kanang daghan kay kagkahadlok or naa na kay kahadlok. Mao ginay para nako ha, mao nay timaan. Ay na lang mo anang extraordinary nga manifestation, kanang mag-usab ang tingog, musukdip ang mata, porting kusgana, mulutaw sa hangin, musangko sa kisame. Naa man sad na inana. Pero gitawag man nag extraordinary. Ang ordinary gyud nga timaan nga ang yawa nana nimo kana gyung mahadlok na ka. Oh. Ang uban hadlok nga di kauyab kay 30 na kapin, hadlok di maminyo. Pare sad hadlok sa saman. Di mahalin ang slat. Hadlok sang pari nga gamay ray kolekta. Hadlok ang pari nga ibalhin og gamayng parokya kay basig wa nay kolekta. Naasan mi kahadlok? Gani magdepresyon pod mi, ma-stress pod mi, maghikog sang uban namo usahay. Hasta mga madre maghikog sad. Tungod na sa kahadlok. Pero ang Ginoo, kung muhari na nato, wawa na nang kahadlok. Ikatulo, ang Ginoo nga atong hari, na tao dinis kalibutan, unsa may iyang gipili nga kinabuhi? Kinabuhi sa kakabos. Mao ni siya ang hari nga kabos. Tag-iya siya sa tibuok kalibutan, langit ug yuta, way nahimo nga dili pinaagi niya, ug ang tanan iyang mabuhat tungod sa iyang grabing gahom, pero gipili niya ang pagkinabuhi nga kabos. Natawo sa pasungan, nagtubo sa Nazaret nga ordinaryo ra kaing kinabuhi, papa panday, mama housewife, wa siya ka eskwela bisag grade 1, naglakaw-lakaw sa kalibutan nga way kapulian nga klarong balay, gilansang sa krus, gihubuan sa tanan. Kabos gyud. Gilingay mong tupad na gusto ka mahimong kabos. Lingi ba? Oy, basta harian tas yawa. Ang unsa may giatong pangandoyon, kwarta, kwarta, kwarta. Kwarta, kwarta gyud. Unya kay kabos man ni si Kristo ang atong hari, ang iya sang paborito og sentro sa iyang pag-alagad mao gyud ang mga kabos, ang labing kabos, labing ubos. Muna mailhan na nimo ang atong mga leader sa simbahan ug sa gobyerno nga liwat silang Kristo or giharian silang Kristo basta magsigi silag puyo sa kinabuhi nga kabos, dili magsigig pangambisyon anang bag-ong sakyanan, nindot nga mga balay, dagko nga yuta, daghang kwarta. Naa na gani na sa ilang kasing-kasing og mga binuhatan, nasudla na nagyawa. Sa inyong tan-aw, sa nagagi natong mga administrator sa atong nasod, sa atong pangagamhanan, kinsa kaha nila sa niaging mga presidente ang nagpuyo gyud nga duol-duol sa kinabuhi ni Hesus? Wa magi makaparihas, no? Duol-duol lang. Kana bang simple ang kinabuhi unya nagsigig alagad sa mga kabos? Bongbong Marcos, Rodrigo Duterte, Pinoy, sa patong usang gisundang Pinoy, Gloria, Irap, sa gisundang Irap, Ramos, Cory Aquino, o Marcos Sr. Kutob lang sa tadiha. Ay, apil na to magsaysay, makapagal. Kinsa kaha nila. Sa inyo lang naabutan. Ay, lang sa mong hisgot ato ako. Kaabot makapagal. So, kaabot tong magsaysay. Wa pa ko'y buot ato. Sa inyo lang naabutan. Kinsa kaha sa atong mga leader, sa atong nasod, ang murag duol-duol aning kinabuhi nga gipuy-an ni Kristo, kakabos og pag-alagad sa mga kabos. Mangita tag laing presidente or kun mangita tag presidente, labi na karong moabot eleksyon 2028 kun buhi pa Og naa pa say Pilipinas, no? Basig wa na say Pilipinas ig 2028. Mangita tag ingon ana nga classes leader. Di ta magsigig elect anang magsigig panghatag og kwarta panahos eleksyon, nagpakita nga dato gyud kay sila, siging panghatag og kwarta, mga yawan-o na, kay ang kwarta mao nay tuburan sa tanang mga yawa. Basta manghatag anig kwarta panahos eleksyon, gikas kapitan o gikas barangay councilor hangtod na ginas pagka-presidente, isalikway na nato kay di gyud na makahatag og kaayuhan sa atong nasod. Tan-awa ang nahitabo karon in the history sa atong nasod, kaning siging hinatagay panahos eleksyon. Pertig yung bati ag resulta. Bati as in bati. Mao na suportahan nato ang mga rally against corruption, against transparency. O pagka way transparency, way pagka-accountability sa ato karong pangagamhanan. Karong sunod Domingo, ang atong Archbishop sa Sugbo, si Bishop Abit, uy, magpasiugda og usa ka peaceful prayer rally. Apila na nato, ha. Di mo maapil? Bahala mo diya. Katapusan nga quality. Unsa to'y quality sa atong hari nga si Kristo? Gamhanan, way gikahadlukan, kabus ang ika upat, kining maong hari nahigugma kanunay. Ang iya gyong kinaiya, gihigugma gid niya ang tanang tao, wa gyoy bisan usa nga gisalikway, apil ng iyang kaaway, apil na ang nagpatay niya. Sige, lingiyay mong tupad. Ing na, nahigugma ka nako. Sige. Lingia ba? Anong gaturughoy ra man ang inyong mga naong? Wa gyud mo mahigugma na inyong tupad. O, unyag di siya motubag, sige, ingna na lang siya, "I will always love you." Sige na. Gugma mao'y gikinahanglan. Mao na nga si Kristo sad ang atong hari, ang iyang greatest commandment, love God above all and love your neighbor as yourself. Why pili? Kinsa man sad sa atong niaging mga presidente ang nahigugma gyud sa tanan og anda mo alagad sa tanan? Kanang wa gyud pili ba? Naa ba? Kun wa gani, karong umaabot sunod eleksyon, mabarangay man, malokal o ma-national elections, mamili ka ta og mga leaders o mga tao nga kamaong mohigugma sa tanan, dili kay ang ila rang partido mo higugmaon, unya ila dayong lisod-lisoron ang ilang kontrapartido. Ang ilang kaugalingong partido o mga supporters mo ilang himuon yung sakto kanunay, tabunan gyud ang tanang sala, samtang ang ilang kaatbang pangitaan gyud sala. Ato na nang hunongon ng klasihas mga tao. Kay makaguba nagrelasyon, hasta managsuon ana nga relasyon gubon, hasta ang pamilya ana gubon, mag-away na ang banag asawa tungod las politika. Di na magtingganay ang mga managsuon tungod las politika. Pagkalaw-ay og nahugno ang Pilipinas karon tungod ana. Maliwat unta tang Kristo nahigugma sa tanan. Mo naingon siya, "Love your enemies." Gimangutana ko ninyo, do you love me? Yes or no? Pagkaluya. Og ang akong uyab, akong pangutanon, "Do you love me?" Yang, "Yes." Buwag ka taday eh. Buwag ta. Aka mo saan mga babae, ingnon nyo inyong uyab laki, "Do you love me?" "Yes." Buwag ta eh. Di ba? Usbo na ko be, do you love me? Yes. Birthday ra ba nako ugma? Ah. Kutob sa mo greet og happy birthday, unsay buhaton? Palit og slot. Ah, pila ka buok slot paliton? 13, 300 pesos. Or naay challenge kay 62 naman ko ugma, kung makaabot pa ko 6,200 ang inyong paliton. Challenge na siya. Ah, di ba? Pero di ko maghikay ugma. Ugma, magmisa ko alas 6 buntag, human dunay mga upat ka lugar dinhi nga wa pa nato naadto nga naigo sad sa lino, alinog kadtong bagyo, akong misahan didto upat ka lugar og tagaan nato og mga hinabang. Nya inig ka alas 6 sa gabi og buhi pa ko, mao nay akong main Thanksgiving Mass dinhi sa atong parokya alas 6 sa gabi. Nya human ana, naa dayon tay Camino Walk ngadto ana ba, tuyok ngadto ba Camino atong iprosesyon kay Camino Walk man ta, naman tay mini Camino dinhi kada MWF. Nya human ana, manguli din tang Malinawon. Mutambong mo sa akong misa ugma alas 6 gabi. Pagdamo og slot. Oh, gyapon na. Ay na lang ang pagkaon, di na lang ta mangaon. Manguli lang gud tang Malinawon, di pa mo ta mamatay ana gud. In sympathy sa atong mga tao nga wa gid taon pay balay karon. Di ta maghikay. Salamat sa namalit og slots. Ako lang ning i-announce ninyo, i-report. As of yesterday, ang atong Grace, God's Reward and Complete Elation, niabot ng atong halin og 90,736 ka slots, napay 609,264 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Doon na ni 70 slot challenge nga tag 7,000 per challenge, 271 na ang atong nadawat. Ang atong PPSC or Protection and Prosperity of Santiago de Compostela para sa ato dinhing ongoing nga mga projects. Nakita mo diri sa atong altar, nagsugod na tagpintal. Okay ra mo ana? Nya ato na sang gisugdag ilis ang mga suga dias kilid. Okay ra mo anang klasiha suga? Ah, mura nag-SS, nag-jutay. Mura mamugwa malipay, tutok raman mo. Pero mo na atong gigamitan sa atong PPSC. Ang atong halin niabot nag 65,197 ka slots, naapay 34,803 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Doon na ni 162 slot challenge nga tag 16,200, 175 na sad ang atong nadawat. Nya ang atong DPR, ako mo taning hunongon, pero nagkasabot mi nga di lang hunongon samtang naa pay mga balay nga konstrakonon. Magsugod tingitag construct og balay mga within 2 weeks from now, kaya ato pa man gistadihan. So as many as we can construct. Mao na nga karon na natay 13,000 og 4 ka slots, maka-afford na nighimo og mga 20 ka balay. So padayon lang og palit og slot aning DPR tag 100. Unya gusto mo mo sponsor og usa ka balay, naa man sa ni sponsor, ang atong budget mga 50 to 60,000. Ug namoy 50,000, usa na na kabalay. Ug namoy 60,000, mas labing maayo, maarang-arang ang balay. Nga na ha? Sige, pakpakan nato ang tanan na malit og slot. Naara ba sa mangutana unsaon man pagpalit og slot, pader? Ako lang sa ning balik-balikon. Una, diha ihatod sa tong opisina, unya maadlawng Domingo na dias gawas, daghan kay na dihang mga lamisa. Palit mo dihag slots. Unya, kung laing adlaw, pwede i-deposito sa atong bank accounts, tanawa lang sa atong screen. Pwede sag ipadala sa atong GCash, pero puno-puno ng atong GCash karon, musugod na sa nagka-open inig first week sa next month, or ikwarta padala. Padala aning atong mga ngan nga gibutang dinhi, labi na sa akong ngan. Mao nay paagis pagpadala. Nya lain sa natong pamaagi para pagtabang sa ato dinhing mga proyekto, duna tay concert, fundraising concert sa Sweet Notes. Mura magwa gi reaction nga maayo. Fundraising, Sweet Notes. Kaila mo og Sweet Notes? Ah, sige. Mao ni sila managtiayon nga may kay manganta, may kayo og muhimog mga concerts. Ato silang naimbitar. Ang atong schedule karong December 14, adlawng Domingo. Ang atong misa anang maong adlaw, kotobra alas 5, wanay alas 7 kay magsugod na ang pasundayag. Ari na sa luyo sa atong simbahan. Iampo nato nga maayo ang panahon, maayo ang sitwasyon. Labaw sa tanan, mamalitag tickets. Unsaon pagpalit? Tan-awa lang ni mga number nga atong gipabutang dinhi sa atong screen, kontaka na or moanha ka sa atong opisina or diha sa mga lamisa. Tan-awa lang diha, diha pag-inquire kay aron makapalit kag tickets. Tagpila man ang tickets? Ang gold, 3,000. Anha ka sa atubangan, naay lamisa, makahikap, makapapicture ka sa Sweet Notes. Ang silver, sa sunod nga layer gikan sa atubangan na naay lamisa, nya di nakakahikap ka yano-yano. Picture na lang. Ang bronze, wa nay lamisa, lingkurana na lang o nya adto sa luyo sa ika third layer gikan sa atubangan. Ang general admission, ang bronze tag 1,000, ang silver tag 2,000. Ang general admission nato is 300 pesos. Adto sa sunod nga vacant spaces. Mga igsuon, kining tanan atong gibuhat tungod kay mao ni pagpakita nato nga naliwat tas Ginoo. Mi-exercise ta sa atong gahom nga katilingbanon, diin magmugna tag mga butang nga makaayos katilingban pinaagi sa pagpaambit sa atong mga talents, atong mga kwarta og sa atong time. Unya liwat sad ta ni Kristo niining paagiha kay pinaagi aning slots, kaning concert, kaning atong pag-serve sa simbahan, atong gipakita nga nangalagad ta sa tanan. Og labaw sa tanan, anhi sad nato mahimong atong kaugalingon nga kabus kaysa sige natong paambit, di man gid ta madato. Pero ang katilingban mo asinso og mo lambo. Kadtong gustong mo support, manindog. Ang di gustong mo support, manguli.